Kumusta mga ka-listener? Maayong hapon. So matag-umon nga kahaponon karon, no? So paingon may og kwan. Paingon may mga ahoy ron kay landong ba. So isang gikan Mark. Wabag napagod lagi sa adlaw lagi. Ay napagod sa adlaw ah. Ha. Init kayo, basketball ka? So Ilan nito? Ano sa nito to? Wala bisita. Ibin po na to. Unya mo to kanya. So Batang Quiapo nabalik na deh. Ano sila ikuan signal? Ito magluto ko sa itlog. Wala Brian. Mag-vlog sa ako diyot. So mga ka-listener, no, vlog happy sa ko vlog, no. So gabi mga ka-listener, mo ta ka-upload yapon sa drama nga abal-habal driver ka lang. Mo ta ka-upload sa drama nga Mangtas part 7. Kaya ako ang nabilin nga dita 2.1 na lang nabilin nga dita. Unya ang habal-habal driver ka lang kay moabot mag 2.3. So di jud kaigo sa una-una yun. Nya ang Mangtas sa kaaspod, no? So ang akong gisiguro edit gahapon ang ma-reveal sa kagabi, no, kay mo ni ang gi-request sa sponsor nato sa load, no. So lisod kayo dita ka-upload sa iyang request na siya nag-sponsor og load ba. So mo akong gitrabaho gahapon. Tibok adlaw ko nga ga-download sa kanang ito ka live streaming sa DWHP, no. Nya kay mag-search ka kay dugay-dugay man pangitaon pa nimo samot na kay loading bitaw. So loading kay gahapon. Mo to nadtang kog hapon og kuan kanang download nya ga trim pagkagabi ako nang gi-convert to audio nya nagabihan og edit mga alas 9 nakapin. Unya sa pag-mix na nako tungod kay kapoy na kayo sa atubang cellphone higda ko nakatug minon ko. Nakatug na hinaya kog tug ba. So mo to nga kuan ganinang buntag akong gitiwas. Akong gi-sure nga walay copyright ba. Og okay na siya walay copyright, no. Munang karon nag-video ta kay para kuan maka-update na. So mo ni atong intro sa drama nga ma-reveal sa kagabion part 17. So shout out ni Ma'am Grace Blanca Flor, no, nga mao itong sponsor sa load, no. So salamat kayo ma'am, no, sa imuhang pananghatag og kuan pa-load. So maka-upload ta. So sa mga nag-atang sa part 2 sa habal-habal driver ka lang, pasensya kayo kay akong unahon ning ma-reveal, no. Kay may request ato ang sponsor nya sa Mangtas pud siya man nag-atang sa Mangtas. Ato gyapon padayunan pero mas unahon nato ning ma-reveal, no, kay hapit na ni matapos nya kuan ning apas ta sa mga episode, no. So nakagukod ta sa episode. So inyohan ang mabati karon, no, ang part 18 sa ma-reveal ug sa sumpay sa ayay mapriso ko kuan ba to. Basin ugma pa siguro to kay kuan napa may sobra 50 sa gihatag ni ma'am nga palod. So punan ako 50 para ma 100 Japon. So maka-upload gyapon tani og kuan kanang sa ayay mapriso ko kay kinahanglan pa mang download, no, ag 7 ka live streaming. So mao ni makahurot sa load kining mag-download pa una ba sa live streaming. Pero kung record sa radyo tipid unta, no, pero dili man pud mo ganahan og basag og audio. Maot na sa kayo, no, kung mag-usab-usab atong audio ba. Gawas lang ani habal-habal driver ka lang kay na ay pila ka episode ani nga gi-insert nako, no, nga backup record lang sa radyo kay namgoy mga time nga wala nila makuha ng live ba sa maong episode, no. So bisag unsa nagpangita wala gyud, no, sa habal-habal driver ka lang. So may bawaan ninyo ng
naay kanang backup record ra kay naipaghot sa iro maapil unya mausab ang kanang audio ba no. So muna siya mga kalisinan no. So di sa ta maglangan sa istorya nato no, paminawan ninyo ang part 18 sa Maribel sa Kagabion. Hindi ko pinangarap na umibig ng pag-ibig at ilalaso ng Ug karon mga higala, dili ta maglangan. Iya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa Kagabion. itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Dong, kumusta naman yung mga lakaw, Dong? Ay, nag-ibong asawa, Ando. Di pa dakop na ba ni siya sa kapulisan? Pasaylo ako ng Rosa. Pero, wala na ako makiing akong asawa. Kung mauna, ipapangita siya sa kapulisan, Ando. I-report na sa kapulisan ang krimen kag gibuhat sa mga asawa. Ng Rosa? Sobra na kadautan sa mga asawa, Ando. Dili ba himong imo lagi apong tabunan iyang sa akong anak? Nang, hatagi lang una ko higayon sa pagsulpad ini. Bisag ba na ka pa niya? Bisag unsa pa inyong gipanimpaan at tumbangan sa altar sa kami niyoon. Dili gyapon makatarungan nung natabagan ni mo siya sa ipakadautan, Andro. Kinahanglan masilutan siya. Unang, ipasalig ko. Masilutan ang akong asawa. Pero, Unsay pero? Maguna-una ka lang gihapon sa pagtugyan sa mga asawa sa kapulisan? may silot na nagiandam para niya ang ginuuna. Huh? Unsay buot mo pasabot? Posibleng may delikadong sakit si Cindy ng Rosa. Unsa? Posibleng may breast cancer siya ng Breast cancer? mao ka na nakapalibog na ako ron, Manang Rosa. Gusto na kay ko nga ipadakaw si Cindy. Pero may sakit siya. Nakita ko ang iyang paghuko. Ang iyang kaluya. Pero padayon siya sa pagpakadautan, Ando. Kung sa kinahanglang mahipos siya. Ako na ning mihangyo ni mo ng Rosa. Ako na mangitagpagi nga mahatagan ng hustisya ang kamatayon ni Maribel. Kung sakitan ka sa kamatayon ni Maribel, labaw na ko ng Rosa. Ando. Mahal ko ang imong anak ng Rosa. Mahal ko si Maribel. Ando. Mao ka na ang akong dakong sa akong asawa ng mao nga naglibog ko kung angay ko bang silutan si Cindy tungod sa iyang pagpatay kang Maribel, o angay kong silutan ang akong kaugalingon sa pagbati o pagmahal sa imong anak. Ando. Pero wanin ako tiyuan ng Rosa. Gusto na ko maghihigala ni Maribel sa sinugdanan. Tungod kay misteryosa siya. Lahi siya sa ubang babae. Nga, nagtago siya sa Kagabion. Pero sa kadugayan, lahi na ang gibalik na ako kang Maribel. Labi na sa diyang gigukod na siya ni Cindy. Nang gusto na ako siyang panaligdagikan sa akong asawa ng Rosa. Tugan sa Ginoo. May relasyon ka ba o ang akong anak, Ando? Uyab ba mo? Dili ng Rosa. Gipugnan ko ang akong gibati para sa imong anak. Tungod kay nahibaw ko nga dakong sa akin eh. Gusto na akong patiyo ng Rosa. Milikay na ko kang Maribel. Gusto na ako siyang kalintanapan. Si Cindy ang dili malimot siyang pangigi kang Maribel ng Rosa. Tungod kay gipakita mo sa imong asawa ang dako nimong interes sa akong anak, Ando. Wa ng Rosa. Nasuko siya nga labanan ako si Maribel. Masuko siya kung dipinsahan ako si Maribel. Ang akong asawa ang dili masabot nang. O karon, di pa patay yun niya si Maribel. Maunay rason nga kinahanglang madugta sa prisuhan ang imong asawa, Ando. Kinahanglan unang masuta ko ang tinuod nga sakit ni Cindy ng Rosa. Please, nang muhangyo ko nimo.
Ako ang mangita sa akong asawa ng dili ang kapulisan. Ug ako ang mutaral niya sa hukmanan ng human ako masuta kung unsa gyud ang sakit ni Cindy. Muangyo lang ko nimo ng Rosa. Andrew, Ako nang mutaral sa hukmanan sa akong asawa ng pasag nilang una ko nga mangita niya. May tingali nga tugtan mo una si Dong Andro nang sa iyang hangyo. Kung tinuon nga may sakit si Cindy, gaba na niya. Usbon ko ng Rosa. Hatagi ko higayon nga mao'y mangita sa akong asawa. duha ka simana. Duha ka simana nga kung itagal aron madamo sa doktor ay mga asawa, Andrew. Tong, paningkamuti na lang na makit-an mo ang imong asawa. Karong si Mana. Oo, tiyo. Ug tabaangi ko. O sige, pero ako'y katambang mo no. Nga pangitaon sab nimo ang tao nga mo'y mipatay kang Maribel. Katong buyet. Si Buyet toon. Hain naman si Boyet. Wa naman siya mabalik din sa kwarto nga iyang gibutangan ako. Dili ka nilain lang niyang laang. Magkapahibong kaayo ang kalit kapag kontra ni Boyet sa daotang plano ni Cindy na ako. Kalit kaayo ang niyang kausapan. Pero pasalamatan ko gihapon siya. Nga wa niya sunda ang mando ni Cindy nga patyon ko. Lepat sa kong kasakit sa kong kalawasan. Pisit. Pisit. Mato kong butika. Magpalit kong tambal. May dalawa ka. Si Andrew na sad. Hello? Salamat kami tubag ka na gyud, Cindy. Hain ka man karon. Anong utana mo ka? Ipadakop ko nimo sa mga pulis? Gusto di kang dalit balik sa hospital, Cindy. Kinahanglan magpa-doktor ka. Sundon na to ang tambag sa doktor. Wa ko'y sakit. Kamu ang naghatag og sakit sa o og sa lawas ako, Andrew. Cindy, may sakit ka. Kinahanglan magpa-hospital ka. Wa lagi ko'y sakit. Stress ni akong gibati tungod sa inyong pagluib nako. Kamong duha si Maribel ang nakaingon ini akong gibati karon, Andrew. Mahimo ba gunungan na nimo ang pagpagkabuang, Cindy? Patay na si Maribel. Ug masakiton ka. Ha? Ay kung ilara, Andrew. Nahibaw ko nga bisan ang patayng lawas ni Maribel, gusto pa nimong panggaon. Og imo ning pangitaon aron imong ipa-preserve, no? Nabuang ka na gyud, Cindy. Ha? Bisan unsa man lay masuot sa mga utok, oy. Gusto na akong may bawan kung hain ang pating lawas ni Maribel. Aron mapahilo na kini ug maayong lubnganan. Kili angay hatagan og maayong lubnganan katong demunyang dako, Andrew. Ang angay ni Maribel tagud-taguron og ipakaon sa iro. Hilo na, Cindy. Sa imong sinultihan, angay ka nang isuot sa mental hospital. Kamu ang nakapabuang nako. Cindy, kinalang atubangon nimo ang imong sa o magpa-hospital ka. Di lagi ko magpa-ospital, Andrew. Og ipadakop lang ko ninyo kung gusto mo. Bye! Kalakot ka, Andrew. Ang pagpahiluna lang gihapon ni Maribel ang gusto ni mo buhaton. Og ikaw, Maribel, bisit ka. Bisag patay ka na, ikaw lang gihapon ang importante ni Andrew. Bisit ka! Kinahanglang mo tubag na si Buyet ako. Kinahanglang makita ko ang patayang lawas ni Maribel. Kay akong tagud-taguron. Buyet, tubag ako. Tubag ako. Panuway ka, Buyet. Ano di naman kabutubag na ako? Panuway ka! May mong musod, Maribel? Sud lang, Boyet. Oh, lagay mo pamahaw. Oh, Ikaw na. hunting? Unsa mo ka ng hunting, Boyet? Dunggapon ba ko nimo? Sorry, pero nagkinahanglan ko sa imong dugo, Maribel.
Dali dayon. Ipahid sa imong dughan ang dugo. Dali. Unsa? Kinalang may ebidensya ko nga patay ka na, Maribel. Aron mo tuon na si Cindy. Ug di na siya magkita na ako. Unsa? Sige na. Ipahid na din sa imong dughan ang imong dugo. Oo. Niya. Kadyo. Dahil bagong sapot nga akong da. Ilisin ang nagkadugo ni mo si Nina. Balik ko na nako niya, ha? Naunsa masabdi si Boyet. Gipagalitan magkukudlit sa kamot. Pero gusto siya. Kinahanglang mapulit sa dugo kining akong sapot. Ani lang una ko din sa pension house. Kinala makainom na kong tambal. Kinahalang mawa ni kalabad sa kong uha. Aron makahuna-huna ko sa sunod kong buhaton. Wa na ko makauyon ang gibuhat ni Buyat da. Mura ba siya naglikay na ko. Mapahaway lang ako din eh. Kasakit sa akong kalawasan. Mingulngul na sa mga kong suso. Panuway ning bugunan eh. Manong miturok man na sa akong suso. Matuko na ko. Salamat nga. Giubanan ko ni mo, tiyo. Dakila na kag tao nga magkitimbang-timbang ni mo dong sa imong mga plano. Naibaw kong naglibog ka. Tiyo, wala ko kasabot sa dagan sa akong kinabuhi. Abi na ko, magmalipayon ako sa akong kaminyon. Pero nasayop ka sa pagpili mo asawa. Unsa no? O tiyo, dili yun ay maayo nga magdali-dalita sa kaminyon. Kinahanglang maibawan una nato ang tinuod nga batasan sa mahimot ng kapikas. Kana kung batasas tao dong, di na mo gawas sa bag-o pang relasyon na nyo. Di man ikonsulti ha? Anha na mo gawas kung makasugat mong problema sa inyong pagpuyo. Sama si mo asawa. Kasi magtuo nga, ingon ni Ana siya kabangis. Kung mga bubo, be. Paminaw ko, tiyo. May diferensya na sa utok ang akong asawa, tiyo. Mausap ka nang akong nakita kag Cindy, tung Andrew. Pero masakitong siya. Yun ayun, Argod. Unsa magitanaw ni mo sakit sa imong asawa? Bisan pa, wa pa ni makumpirma sa mga doktor, tiyo. Pero, nakasiguro ko nga, grabe na ang sakit sa akong asawa, tiyo. Pero gitabunan lang kinin Cindy sa iyang kasuko kang Maribel. Kung masakiton ka, unya magsige ka kasuko, musamot mo sakit niya. Mausag ka ng angay nga hunalaon ni Cindy, tiyo. Busa. Kinalang makita na to siya. Boyet, nalimot kang panugtok. Sorry. Well, nagdali-dali lang ko. Mayo kay nakailis ka na. Unsaon man na nimong ang karton sa sapatos? Morning ako sudlan sa nagkadugo ni mo si Nina. Pero sa dili pa, kilalang tambalan ko na ka ng imo samad sa kamot. Nganong ingon ka man ini nga mo atiman ako, Boyet? Naluoy ko nimo. Dili ko mo tuo. Unsa? May mas laom gyud nga rason kung nganong imo kong gitabangan o giatiman og sama ini. Talagsaon kang pagka-albino, Maribel. Angay lang nga ampingan ka. Unsa? Ang akong pagka-albino ang nakapabuutan nimo? Dili lang kay kinilang ang rason. Pero ay lang pangutana. Ang pinaka na nagkalugo nimo si Nina. Unsaon man na nimo? Ipada kang Andrew. Unsa? Sampay akong buhaton. Pero bakit andayon ang patayang lawas sa akong anak? Rosa, di ay mandi kas gawas. Abi na kong gipauli kas inyo.
Di pa ko mahimong pauli. Tungod kay gusto pa kong mahibaw sa tanang kalambuan sa kamatayon sa akong anak. Ug ako lang nang mahibawaan kung magpabilin ko din sa inyo. Gusto sa na imong gibuhat. Amin. Unsa man na si Andrew? Ligdong ba yun ang pagkatao? Aw ka na no si Andros, bata pa na sipat yung kay ng daan. Pero nausap mo na siya, dan dako-dako na. Og labo na, siyang naulit tao na. Hangtod nga namin yun. Buotay yun ang bata. Makamao ba siya mo tumanog saad? Di prinsipyo ng akong apuro sa sukad masukad. Wa pa kuminom dong nga duna na sa gisaan nga wa ganyato mana. Mao ba? Busya, kung unsa may gisaan ni Anthony mo, tuuin lang na. Kay iyagin lang tumanon. Ay, na may taos gate. Ako sa tanaon kung kinsa ha. Kisam kaning nanok-nok. Kisa may... may tao. Kinsay may abot namin? May tao. Unsa man na sa yuta? Hala, kahon man ni sa sapatos. Usam kay so din eh. Nga nung gibilin man niya din eh. Ay sa pulita. Basig unsa na? Unsa? Pero klarong kayong gibilin na dinis gate. Aw hinoon. Ato lang nga blihan din eh. Aw sige may pa. Ako Evelyn. Dili. Maraptun man ang nagkadugo. Hura! Parehas na sa sinina ni Maribel nga katapusan niya gisulob sa dayon niya kawa. Gida ako. Atong taruho ko doon sa bebe. Atong taruhon. Oh. Dili. Dili gid. Sa Maribel gid yung maong sinina. Sa Maribel gid. Yan ang kape ni mo dong. Salamat, tiyo. Ay, asa naman sa tamangita ini si mong asawa dong? Naabot naman ta sa iyang opisina ka ni. Wa may nibaw sa iyang mga lakaw. Dito na sa trabuhan ni Boyet, tiyo. Apan, miundang sa ni trabaho. Naglibo na ko, tiyo, kung asa ta sunod mangita kang sindi. Oh, nanawag mas lula, tiyo. Oh, tubag na yun. Basig, may paulis hindi sinyo. Oo, tiyo. Hello? Andrew, pauli ka ron tayon. May pagkita minimo. Unsam ka na, lula? Kahon nga may suod na sinina ni Maribel. Oh, unsa? Ako na'y parking sa auto dong. Oh, tiyo. Lula? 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 Andrew, dali. Unsa man na, Lula? Andrew, tanawa. Sinina ka ni Maribel. Gisuda ng maong kahurog itilin sa gate. Andrew. May dugo. Ang mong sapot. Sigurado ka ba yun nga kamaribil ka ng maong sapot? Ha? Dili may tapos sa masayop ko, Andrew. Maong inagatapo sa gisulob sa gabi ganawa siya. Ang tanawa, nagkadugo ni. May buslot na pit sa dungan. Andrew, gipatay gindi lang ako anak. Salbahis! Salbahis si Cindy! Madugta sa pisuhan siyang gibuhat ang mga asawa! Madugta siya siyang gibuhat sa akong anak!
sa tambal nga akong nainom. Nakapahaway kamay ang akong utok. Oh, may nanawag. Oh. Si Boyet. Hello, Boyet. Nga naman ka, ha? Lisod, di ka kontakon. Kalma lang, Cindy. Karoon lang ko katawag nimo. Kay napala ko na ang ebidensya nga patay na si Maribel. Unsa? Ughain karon ang mong ebidensya? Tuwa na sa inyo. O nakuha na sa duha ka tigwang babae. Unsa? Nganong mo maliging buhat ni mo? Gago ka! O ganun nagago na mahilaon ko. Ha? Tungod kay wa ni mo gamita imong utok. Nganong imong manggipada dito sa among bay ang maong sapot? Di ba ang sabot nato nga imong ilabay sa kanal ang patay lawas ni Maribel? Dili na madag labay lang sa kanal, Cindy. Kuyaw kung doon ay makakita na ako. O saan mo ganang ibuhat ni mo sa patay lawas ni Maribel? Ilabay sa sapa doon sa amo. Unsa? Nung nagbaha man sa bukid, ako ning gipaanon. Unsa? Pabuta na lang ha. Mabangalan kinis dagat. Abugo kikabugo ka! Huwag gamit imong utok! Di ka kamoong mutuman og sabot! Ginoo ko. Ginoo ko. Patay na ginoo ako ganang. Ang mga salbahe, sila yung gipatay ang akong anak. Rosa, kalma lang. Salbahis ka, Boyet. Salbahis ka ng tao na kahimo, hindi sa kong anakan do. Huwag makatapang siya kasalbahis. Huwag siya kasing-kasing. Kinahanglan madakpan si Boyet. Isumbong mo naman sa kapulisan kining naitabo sa kong anak, Andrew. Dili pa na. Unsa? Ikaw lagi apoy mo sulban ini maong krimen? Dili ni mo trabaho, Andrew. Dok Andro, panahon na nga pisag na nimo kapulisan nga musulba din ng krimen. Iyo, Kagustuhan kini sa imong asawa dong. Kung siya man ang utok sa pagpatay ni Maribel, kailangan tumangon niya ang silot ay. Pero, kinalang masilutan sa katumbuyet. Ang mga ginikaingon o mipatay ka Maribel. sige tiyo. Mga dutas kapulisan. Dado na to kining kahon sa nagkadugong sapot ni Maribel. Salamat. Salamat nga nakasabot ka na sa kong tumong, Andrew. Pasilo ako na. Pero, naluoy ka pa sa mong asawa, mauwa. ambot. Uwan ako kay baho sa kong buhaton. Naglibog ko. Mas maglibog ka dong Andro. Kung tabunan ni mong kadautan si imong asawa, kinamasilutan si Cindy. Panuway? Yapak kinis Boyet? Nganong wa man ito manang among kasabutan? Iya man rin noong gipaanod sa dagat si Maribel? Ha? Gago! Magbugo! Diyo kasalika ni tawhana. Pero kung may makabangal sa patayng lawas ni Maribel sa dagat o sa sapa ba, okay naman sa doon. Okay na di gihapon. O karong orasa, nagminatay na ang inahan ni Maribel. Og si Andrew, gisa kita nagmaayo nga nagtanaw sa sapot ni Maribel nga nagkadugo. Agay. Pisit, ningol mo lang sa akong dukan. Panuway ni dukana. Samok-samok ka lang. Wa naman sa musod si Boyet din sa kwarto. Unsa naman kayang gibuhat sa kahon nga may suod na kong sinina. Suod lang, Boyet! Mayo kay nagbata ka pa. Unsa gibuhat nimo sa kahon nga gibutangan nimo sa nagkadugo kong sinina? Ako ning gitugpo sa bahay nila ni Andrew. Kun mauna, may ebidensya na gyud ay nga patay na ko. O Maribel, patay ka na gid alang nilang tanan. Angay ba ko malipay ini, Boyet? Naibaw ko nga nabala ka kasi mo inahan. Mao ka na ang niasa kong hunahuna. Unsao naman lang kung mahibaw si Mama.
Muhilak yun siya. Maguol. Pero makadawat na siya ni Maribel. Iniglabay sa panahon. Madawat na niya nga patay ka na. Ha? Ngano, Boyet? Dili na ba daig ko mahimong mupakita sa akong inahan? Dili na, Maribel. Unsa? Kung magpakita kasi mong inahan, may kahigayunan nga may baw ni ini si Cindy. O gukdon ka na sab niya. Og nahadlo ko nga kung lain ang iyang sugon sa pagpatay nimo, mamatay ka na yun. Boyet? Di ni mahimo. Kinahanglang mahibaw ko sa lakaw sa utok ni Andrew karon. Kung unsa naman iyang mga plano. Gusto kong mamatis iyang tingog na naghilak. Cindy! Oh. Umayaw ka ikaw na yun ang nanawag. Subahis ka! Isugo pa ni mo si Bukit nga ipadadri sa bayan ang katugong sapot ni Maribel! Uy, kalma lang, Andrew, kalma. Unsa ka mong matanga sa tao, Cindy? Tao! Babae ko! Og sobra ang gugma ko nimo. Mauna ako, Andrew! Mauna ako! O di ka malipay nga magkunahuna nga ako nga imong asawa na buang og maayo nimo? Tungod sa kong gugma nimo, andam kong mupatay? Cindy! Anak ko may baw kung unsaon ka sa magpasabot! Kailangan to bangon na nimo ang imusa! Nag-uol ka nga nakakita sa nagkadugong sapot ni Maribel Unsa, no? Hain ka rin pating lawas ni Maribel, Cindy! Tawa na! Tunas dagat! Unsa? Dagat? Oh, gilabay na sa dagat ni Buyet ang imong pinanggang Maribel. Klaro na kaayo nga naglutaw-lutaw ni Karos Kadagatan. Cindy, salbahis ka! Hilom! Bisa pa ko si isulti ni mo. Di ka na makaduot ako, Andrew. Sige! Hilak niya! Gusto kong makabati sa imong kaguol karon. Sadista kang dako! Ikaw ang sadista. Kay gusto ko nimong pasakitan pinaagi kang Maribel. Bisag patay na siya, may pakita ka lagi hapon upog man niya. Ikaw ang gago. Ikaw ang way kasing-kasing. Kinahanglan mo surrender ka sa kapulisan. Oh, o ganun mo surrender mo ko, ha? Kamo ang surrender. Kay kamo ang sadan kung ganong nakasa ko. Cindy, pumati ay mong kagalingong sinultihan kung tarong pa ba ni? Ha? Huwag magbuot ako kasi akong isulti, oy. Ako ni Papa, ako ni Butok. Ako'y magbuot kasi akong itabi. Sige, Andrew. Sige na pangitaan ninyo sa kadagatan si Maribel. Samtang dili pa ni kanon sa mga isla sa dagat. Bye! Cindy! Nayawaan na ginang imong asawa unsa. Nang dusa. Ipadagkog na siya, Andrew. Unang. Tilope. Ano dong? Ato nang i-report sa kapulisan ang hitabo ni Maribel Tio. Kumusta nang inyong pagtao sa kapulisan na itabo, Andrew? Ilan ang pangitao si Cindy o si Buyet, Lola? Kung ilan susihon ang mga kabaybayunan ning atong tapit? Mayunta. Mayuntang madakpan na yun ang imong asawa, Andrew. Gitugyan na nako siya sa Ginoo nang. Bahala ng Ginoo nga musilot ka, Cindy. Kitang tanan no nagipasaan nga cross patagos na. Pero kinahanglang kini ato pasaanon hantod kanos sa kinikuhaon sa Ginoo ang atong buko-buko. May Ginoo pagit ng Rosa. Doon na, Andrew. Ug dako sad kog sa niya. Tungod kay siya ang gibasol na ako sa kahimtang sa akong anak. Nagmahay ko niya sa sinungdanan kung ganong gihatagan ko niyag anak nga usa ka albaino. Ng Rosa. Pero bisag unsa pa kadako sa akong pagmahay, nahulipan kinis pagmahal ngadto sa akong anak. Tungod kay buotan si Maribel. Pero gikuha siya nako sa sakit nga maagi. Nang Bata pa si Maribel kagimadla ng daan sa iyang amahan nga mamatay og sayo.
Pero namatay na lang ang akong bana. Madayon nga nabuhi si Maribel. Sama sa normal nga bata. Awa siya mamatay sa yakapan. Hinuon gipatay sa daotang mga tao. Ako na mga ipasaylo ni mo nang sa pinuhatan sa akong asawa. Kinahanglang madakpan sa luming madali nga panahon ng iyong asawa, Andrew. Ay, Boyet, nausa man ka? Maribel, kilala mamiya takang dayon. Unsa? Apan nga naman? Tungod kay pinangita na ko. Unsa? Nakadawat ko balita gikan sa akong kauban sa opisina. Pinagi sa cellphone. Pinangita na ko. May mga pulis na nga nagpakisusi na ako sa opisina. Busag ka na lang makasibata. Andro, ang imong cellphone. Naan na, Lola. Wala ka nga nag-ilis ka man. Oh, Lola. Mula ka ako. Hello? Oh, tinuod ka? May address sa bahay ni Buyet? Oo. Sige. Muadto ka ng mong address. Salamat sa pahibaw. Oo, ayaw ka bala ka. Dili ko magpadol. Dili ko magpilapil sa investigasyon sa mga pulis. Sige, bye. Kinsa na lang nawag? Dungandro? Ang higala kong pulis, tiyo. Ilalang adtuon karon ang bahay ni Buyet. Unsa? Dali, tiyo. Muadto ta sa mga lugar. Unsa ning naas balita? Naong namo ni Buyet ni. Huh? Kami na ang suspect sa pagkawa ni Maribel. Panuway. Isit. Ila na gid gipahibaw sa kapulisan ang nahitabo ni Maribel. Kinala makapiya ko ining convenience store. Ipadakop na gid ko sa kumpana. Andrew, na gid kay kugman ako pisan gamay. Salpahis ka! Dong, na mga pulis na nakaraang bahay. O, tiyo. Maugit tingalin ang bahay ni Buyet, ha? O, tiyo. Paabuto lang nato nga mauman silang pagpangita kang Buyet. O, Dong. Maayo unta, tiyo. Kung madakpan nila si Buyet. Dungandro, huwag dautan nga mulungtad sa pagkadautan. Ang tanan, masakpan yun, o diba? Masilutan. Kung dili nila madakpan si Buyet, dili nila kini masilutan, tiyo. Oh, mag-ampun lang ta. Nga ilag yung makitaan si Buyet, ha? Paabuto lang nato nga mamiya ang mga pulisan. Uno ta paduol sa bahay. Musuksok lang uno ta sa kakuyan, tiyo. Boyet, asa man tayo ni paingon? Mangita ko kabutangan nimo nga dili ka madanagan sa silaw sa adlaw. Init na kayo nga kong nawas. Boyet, init na gyud kayo nga kong panit. Taray. Baga nang doon sa manggan sa unahan. Mupasilong ta dito. Di na gid ko mahal ni Andrew. Kay padakop lamang ko niya. Salbahis ka, Andrew! Maluibon ka na! Imo pa kong ipapriso! Dili may mong mapriso ko. Malipay si Andrew kung mapriso ko kaya wala naman siya kugpan ako. No! Dili mahitabong malipay si Andrew. Gusto ko nga mag-uul sa sama na ako. So, tawagan ako si Buyet. Kinalang tabangan ko niya. Di na siya makontak si Buyet. Nagluip na ginin ako nito, Hana. Salbahis ni siya! Salbahis! Pero dili, di na ko siya hunungan sa pagtawag. Kinahanglang taguan ko ni Buyet. Anilaw na ako ka taguan din sa manggan, Maribel. Pagbukot lang naghabol. Mahisusihon ako. Kalain
ida sa pamati na ako sa kumpanit. Hayag na kaayo ang adlaw. Hindi yun madasa akong mga matang pagtanaw sa palibot. Nganong naingon ba di akong kinabuhi? Pero dili pa himong surrender ko. Gusto si Boyet. Kinahanglang putago na una ko. Pero asa man to siya paingon? Gibiyaan man ko din sa jeep, ilaw, mini kamanggahan. Tiyo, tuwa ng mga polis. Pero, wa man sila nadakpan dong. Buti pasabot nga, uha diya si Boyet. Pero ano nakasud sila disbay? Ako na susihong, Tiyo. Diya ka lang, Tiyo! Paabutan ko diya! O, sige dong! Ginoo ko. Masakpan lang untain madautan. Dili bayang makatago sila sa saang ilang nabuhat. Di ka na ko makontak si Boyet. Agay. Nasakit na sa nakundugan. Makalakot ning susuhan ni. Kahit nakiti akong suso. Unya sakit. Pero di ko magpa-ospital. Di ko gusto mahipaw sa kong sakit. Ang tambal. Mainom na sa kong pain reliever. Abli na yung bultakan sa kusina. Muna nga, iano nakasod din ang mga kapulisan. Na yung mga pagkaon sa kananan nga lamisa. Mura man ako gibiyaan lang dayon. Huwag bitabunin sud anong pagkaon. Usa lang kabahawan ang niya sa lamisa. Buti ipasabot ka. Usa ka tao ang nagkaon din eh. Ug klaro na kaayo na si Boyet ang nagkaon din eh. Mula ako sa sala. Hain naman ni si Boyet. Nganong wa naman siya mapalik. Nagahuna ka siya. Nga biyaan na lang ko din sa manggahan. Dili sab ko makabiya din sa iyang jeep. Kaya hayag pa kaayo ang adlaw. Dili ko maklaro ang palibot. May mga tunog na nagpaingon din eh. Kinsa man ka ni? Maribel! Maribel, kilala nga makabiya na ta din eh. Salamat kay ikaw di ang niapot, Boyet. Nagtuo ka nga, laing tao? Bubiya na ta din eh. May payag sa unahan. Adto ta dito tago. Kang kinsa man ang payag. Huwag ka maybaw. Pero kilala nga makatago ka dito. May katabon sa ko nga trapal sa bongbong. Nga dili makalusot ang hayag sa adlaw. Okay na ko ining hapol. Bisan init, pero dili na ko mapaso sa adlaw ini. Taguan tagi ka sa payag. Kaya doon ay mga tao nga nagpaingon sa manggahan. Basin tog mamupo to silang mangga. Unsa? Ay kabala ka, Maribel. Panalipdan ti ka, kutob sa kumahima. Kwarto sa usa ka lalaki kini maong kwarto. Tungod kay may mga binitay nga mga kasuni sa lalaki sa bumbong. Ug may retrato ni Boyet sa lamisa tuol sa amin. Kanang katapusang kwarto ang ablihan ko. Uy, tao. Uy, sapot sa babae ka lang nasa katre. May kauban ng babae din si Boyet. Kinsa man ka ang babae ng iyang kauban din eh. Unsa man miya sa sao doon sa katre. Dugo ka na. Dugo yung kini. Tinuo sa dugo. Kakinsa makaring dugo.
Yan atas payag. Ha? Dali. Dagan na lang paingon sa payag. Boyet, hayag kaayo. Dili makasuga ko na nga ako mga mata sa pagtutok sa kahayag. Kung mao ka na, piyungan na lang imong mga mata. Ako lang mo giyan nimo paingon sa payag. Sige. Dali. Gunit sa kong kamot. Og piyungang imong mga mata. Pusta og maayo ang imong lawas ng habol. Oo. Naana, nagtapon ako maayo sa hapol. Dali. Ganaog na sa jeep. Dali. Oo. Doon na lang ang payag. Piyungan lang gid ang imong mga mata. Ay, salamat. Yan si Andrew. Dong! Uy, Dong! Tiyo, may direts ko biyahe ko sa bahay. Unsa man yun? Tinuo sa dugo sa saog sa usa sa mga kwarto ni ini. Unsa? Mao na tiyo. Sa tanaw ko, dunay nasaman sa suod sa maong kwarto. Mo ba? Oh, basig doon ay natunok. Ambot lang ka, tiyo. Pero daghan ang tinuo sa maong dugo. Murag, miagas kinigikan sa usa ka samad. Mo ba? Og babae ang tagiya sa mong kwarto, tiyo. Tungod kay may mga sapot sa babae nga tuwa dito. Unya! Unsa ba yung una-una mo karon ha? May nakita kong lama sa ligid dito sa luyo sa bahay, tiyo. Unya? Paingon sa kakahuyan. Sa? Oh, gisubay na tingalan ni sa mga pulis nga nangita ni Buyet. Nakita yun nato, tiyo, ang magawas sa main road ang sakyanan sa mga kapulisan. Ugway mismo dito sa tunog sa ligid nga gikan sa luyo sa bahay. Wa tingalan ni makita sa mga pulis. Uy, Tiyo, mumasil ng tanga. Mao kini ang sakyanan ni Buyet. unya! Sa may una-una ni mo? Sundan tang marka sa ligid paingon sa kakahuyan. Maming, wa pa ba manawag si Andrew Blopi? O pa man, nabisit nga rin silang lakaw. Nakabati ko may pulis na nanawag ang Andrew. Kung ilang gisong si Andepit, kagipuyen na niya ni Boye. O bitaw di ilagi subay. Mag-ampo nang wadakpan yun ang mipatay si imong anak. Rosa, kinahanglan dawato na lang nimo nga wa nang imong anak. Gusto nila akong dawaton, Mami, pero Pero unsa man, abot ba? Ang ako kasing-kasing ug una-una nagdumili sa pagdawat kapatay na si Maribel. Gusto paghihapon ko maghuna-huna nga buhi pag akong anak, Mami. pero masakitan kamay lang kung bakit anagid ang patay niyang lawas. Rosa, kinahanglan dawato na lang ginimo nga patay ng imong anak. Pero samtang dili ko pa makita ang patay lawas akong anak. May paglaong pangabuhi siya, dili ba? Sa kabangis nga gipakita ni Cindy, Rosa, ug sa dagan siyang utok, imposibleng buhion niyang imong anak, Rosa. Mami. Dili. Gusto kasi mong gibuhat. Ang amin nagdaan ang imong kaugalingon. Gabaan nung tasis hindi sa gibuhat sa akong anak. Gabaan pang siya. Masadik sakit sa kong lawas. Lain man. Nasukoon ko sa sakit. Panuway di kinabuhi. Panuway! Dini ka lang sa suok ni payag Maribel. Ayaw paglangas din ha? Pagtabon lagi na habol. Ningol mo lang akong samad, Boyet. Oh, ha? Kadit, mangita kong ikatambalan ng samad mo.
Unsa man kay nagpaabot na mo inig napita. Kapait ining dili ta makalihok kung adlaw tako. Unsa man gid kay plano ining buyat ta ako. Tukan no. Kalit magamiyon. Tiyo, kasagbutan na sa unahan. Nawa ng agi sa ligid. Tuod ta. Unya, kamanggahan naman na nasunahan. Dali, tiyo. Manglakaw na lang ta. Sige, dali. Tiyo, ikanay dahil sa auto, tiyo. Usundan lang ko. Kaya ako ang musubay sa agi sa ligid. Sige. Balik ko sakay. Ang agi sa ligid, tiyo. Tuwa yung paingon sa kamanggahan, tiyo. Kalapad ng maong manggahan. Uy, Dali, tiyo. Sunda ko. Nalipok na sa ko. Anong mikara man akong gibati. Ang tambal. Huwag ko madutki sa tambal. Siya! Kinsa sa nanuktok ay. Kinsa na! Room service, ma'am. Paghuwat! Naana! Nang kipangayo na kong... Ay, tabang! Nakuya pa ng guest! Tabang mo! Ma'am! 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 Tabang! Ang guest nakuyapan! Yo, kasagbutan na may din eh. Dili na mamailan kung hain na paingon ang agi sa ligid nga atong gisundan. May mga laing marka sa mga ligid sa mga ni Adni. unya, unsa man itong buhaton ini? Lakto na nato, tiyo. Ikaw lang dong? Ikaw lang? Oo. Ako ra, tiyo. May noon. Murag, doon yung mga tao nga tuwa dito sa unahan, tiyo. Sa ilawom sa manggahan. Ani na lang ko paabutan sa sakyanan, tiyo, ha? Kinahanglan makita na ako sa buyot. Sige dong. Alin ko din eh. Pero, unsa may buhaton nimo kung makita nimo katong buyet, ha? Manawag na tayo ko sa kapulisan, tiyo. Aron matuki kung hain niya ilabay o ilubong si Maribel. Sige dong. Tawag ko kung unsay madiskubrihan nimo, ha? Kung hain ka. O, tiyo, munong sa ko. Sige dong. Manawag lang sa ko nimo kung doon ako'y makitaan nga dinis ubos na makapainteres yun nimo. Sige, tiyo. Unya, may cellphone ka ba? Ha? Oo, di ah. Pero, lobat ko. Salamat, ma'am, nga nakamatngon ka. Ni ako sa ospital. Oo, ma'am. Gida ka din sa usa ka staff sa pension house nga imong gistahan. May paryente ka bang niadol sa inyo, ma'am? Kay akong tawagan. Ang akong bana. Kinsa may imong bana, ma'am? Unsa may iyang numero kay ako nalay manawag. May mga tao nga nagtapok sa unahan. Mangutaan ako nila bahay ni Buyet. Mayo kay nangaon sila. Namupo itag mangga di ay. Sige na, ipuntang nagbukag ang mga mangga. Sige na. Mayong adlaw ninyo, mga manoy, mga manang. Uy, may anaw sa do. Ngaon ta. Salamat. May ipangutan na lang unta ko ninyo. Unsa man na, sir. Nakaila ba mo sa tag-iyaan ng bahay sa ubos? Doon sa iskina sa buwangan?
Oo, kang Sir Buyet managbay. Nakailag yun mo ni Boyet? Ay, may guman niya, sir. Anong ngita maganiya, sir? May atraso siya nako. Uy, unsa? Nakita sa siyang kontra, sir? Ngano di ay, permi din na siyang makita og atraso? Ay, usahay magud, sir. Malituhon ko ng tuhan na. Mao ba? Unya, Noy, wa mo kabantay niya karong mga miaging adlaw? Akuan, nakakita man. Ay, kuan dito sa merkado hapon. Malit og luwan ng lutuonon. Mao ba? Dinhi di siya. Pero, nagitan to na ako dito sa ubos paingos pikas bahay nga manggahan nga iyang chip, sir. Aha? Asang gabita? Tuwa tingali siya payak, sir. Nagbihan sa mga tiguang. Haay man ang payagan, oy. Ay, kuan, sir, na dito sa ubos. Ditong nabita, sir. Na dito ang payag. Sige. Noy, salamat ha. Sige. Kinahanglan maklaro ni ako. Tawagon ko lang tayo ng mga pulis. Unaagyo ang maong payag si Buyet. Kinahanglan mahuman rin ako. Uy, kinsa man ning nawag. Hello? Hello? Mao ba ni si Andrew? Oo, ako ni. Nurse ko sa ospital, sir. Diya karon na imong asawa. Nadia at Cindy? Yes, sir. Haay mo sa ospital, ah. Wala naman mabalik. Uy, siya man din nawag. Dong! Hello, Dong? Andrew? Tiyo, kinahanglan mo adto ka ospital, tiyo. Adto si Cindy. Bantay siya nga, dili siya makaikyas. Unsa? Na-ospital si Cindy? Mao ka na, tiyo. O kinahanglan adto mo siya. O bantay siya nga, dili siya makaikyas. Hain mo siya ospital, ah! Buhaton ni Andrew na ko karon. Ma'am? Natawagan na ako imong bana, si Andrew. Unsa iyang gisulti nimo? Wa man, ma'am. Napasalamat lang siya nga niya ka sa ospital. O gusto siya nga atimanon ka. Maani ba siya? Wa siya saad, ma'am. Pero gusto siya nga atimanon ka. Nasuko ba siya? Nabalaka ba nako? Kuan, di maklaro ang iyang emosyon, ma'am. Nagdali siya pero sigurado ko nga muani siya dinhi. Salamat. Biyain ako din niyo. Sige, ma'am. Magpaabot na lang mi sa imong bana para sa pag-admit nimo. Sakay buhaton sa yapak kong bana karon. Ganun na amo ko ini sakita, we. Gusto pa kong mupaus nila pero karon nga patay na si Maribel. Nindot na akong pamati. Bisit yun. Kalain kisa kong lawas. Kasakit na kong dugan. Shit. Kinahanglan matutulan ko dayon ang payag nga giingon sa mga tao sa ibabaw. Kinahanglan masilutan si Buyet sa iyang pagpatay kang Maribel. Atop sa payag ka nang naa sa unahan. Mauna ka na ang giingon sa mga tao sa ibabaw. Mauna yun ang payag. Mag-ampila ko nga dili ko makita ni Buyet. Buyet, magmahay ka sa imong pagpatay kang Maribel. Magmahay mong duha ni Cindy.
ta din sa ilang sa hapol. Pero suwaw kaayo kung magawas ko ining hapol. Dagan og buslot kining payag. Hain naman kayo si Buyat. Gusto kong maghiya din pero dili sab ko makagawas kay hayag pa. Gigutom na sa kumaayo. Nganong mga pangis man kaayo sila nako. Nganong mga salbahis man sila. Pero magpasalamat lang sa ko ni Boyet. Ngawagit ko niya patya. Si Mama karon. Nag-uol na gitong maayo si Mama. Rosa, nauna lang ta. Wa pa man sila. Muna lang ta nilang Androng Lope o kaon. Nagdilisa ko di. Hindi pa na kumato na pagkaon. Ay, kinalan dumaton na lang gini mong kamatayos imong anak, uy. O, nabagit tayo mahimo, anak. Kung patay na magani si Maribel, ginahang na makitaan ko ang patayng lawas sa akong anak. Na, mo na lagi na pangayoon, tas Ginoo. Nga makit ana ang patayng lawas ni Maribel. Naarang payag. Naaba ka sa suod si Buyat. Gusto, mupaduog sa payag. Akong iliun ang suod ini kung may tao ba. Kung naa ka man sa suod, Buyat, akong babagan og kahoy ang putahan sa payag. Maghingi lang ko nga. Dili na ako pati asud ang akong kasikas. Unsa mo ron? Tingog mo ron sa sakyanan? O, si Buyat ka nang miabot? Tinuod yun ding niya siya ining kapita. Ano ka naman sa kabutang tako? Dili na ko niya makitaan niya. Malipayon man siya. May dama siyang mapagkaon. Ni agad siya din magtago. Kinang matawagan kong kapulisan. Okay lang ka diha, Maribel? Maribel? Unang kay buti pasabot siyang sulti. Maribel yun ang nga. Akong napati. Hindi na tigagkuhan, Maribel. Pilihan mong pagkaon. Maribel yung gilitok niya nga. May kauban siyang Maribel sa suod sa payag. Sige, kadiyo ta. Okay, kaon na ta. Alihan mo na nila kung mga buslot sa atop aron mga gawas na kadiya sa habol. Nga gikuuban mo. Si Maribel. Si Agib lang kasong tinibuyat. Si Maribel lang ang dili may mong maigo sa ini sa adlaw. Ako na ang damo ni mong pagkaon, ha? Ayaw na. Ako na. Si Maribel yun. Tingog yun ni Maribel ang akong nabati. Siya yun. Ugwa siya mamatay. Dito weekends bay. May nakasuod yun dito. Busa, anilang una ka magtago din eh. Unsa bang plano ni mo na ako, Boyet? Maribel, gitabangan ta ka. Na mapatuo silang tanan, napatay ka na. Ang imong buhaton karon no, na magtago lang ka din eh. Pero hangtod ka no sa kutob. Hangtod nga, malimtan ka na nila. Boyet, dili may tabong malimtan ko sa akong inahan.
Di man ka makalimtan sa imong inahan, pero madawat niya nga patay ka na. Unsa? Patay ka na, Maribel. Kanang ibutang si mong na. Sige na, ikaw na. Unsa may buhaton ako ini. Naagid si Maribel sa sud. Buhi siya. Ug gustong ipulutaw ni Buyet nga patay na siya. May plano si Buyet kang Maribel. Doon na gud. Kinahanglang mailog ko si Maribel gikan kang Buyet. Kana ang akong buhaton. Dili mahimong manawag ko sa kapulisan. Kay mahibaon sa si Cindy nga buhi si Maribel. Mangina sa ning paagi nga mamatay na gyud siya. Kalain gyud sa kong lawas. Mayon tagbuan ni na si Andrew. Pero tinggal lagi padakop ko niya. No. Dili mahimong magdugay ko din sa ospital. Pinangita na ko. Gusto, kinala makabiya ko din May kay mingaw kamay din sa emergency room. Kinala makapalayo ko din sa ospital. Panuhay. Anong nikara pa din akong ipati karon. Kinahanglang makabiya ko din sa ospital. Kinahanglang makalakaw ko. Kay lipakit ko na nanakit ang akong kalawasan. Cindy! Niagday ko sa ospital. Tiyo Lupe, ipalayo ko din sa ospital, Tiyo. Maluoy ka. Ipalayo ko. Sige na, Tiyo Lupe, ipalayo ko din sa ospital. Cindy, masakitong ka. Kinamatiman ka sa doktor. Hayin man si Andrew. Ipakuha ko niya gikan din Tiyo. Wa si Andrew. Nabisi siya. Busa, ako na lang ang gipaan niya din Mo'y gusto niya nga i-admit ka din sa ospital, Cindy. So, klaro na lang kayo nga iya kong ipadakop. Tiyo, dili ko gusto mapriso. Kung zaman, ipadakop ko ni Andrew, ha? May mga pulis na baka nagpaingon din Dakpo na ba ko nila, Tiyo? Cindy, magiskot ang iyong bana o dakpong ka. Ang iyang gusto, nga mapadoktor ka. Pero hain man siya. Anong ikaw naman ang niya din Tiyo? Di na pag hindi siya kadahan nga mo tanaw sa kunaw nga. Day, ayaw na pagunahon og dautan, day. Boy, una, day. Unaha ang imong lawas, day. Kinalang ma-admit ka karon. Sili ko. Mulakaw ko. Dili ko pa-admit. Sindi, palihog lang. Masakiton ka. Klaro kayo sa imong naong mo. Na may gibati ka. Hilanat na ni gibati na ko. Nagkaso ra ni. Resulta ni sa stress na gihatag ni Andrew ug Maribel na ko, Tiyo. Sila ang sadaan ining tanan. Nausa ka naman yung taon, Cindy. Inay mag-ampo ka. Nga maayo ka ng imong gibati. Pulos kalagot naman ang noon ang naasa imong utok. Tungod kay mo na tinuod, Tiyo. Busa dili ko magpa-admit. Ay nakasiguro ko nga may mga pulis na nga muani din ni aron dakpon ko nila. Wa pa'y laing hibaw nga niya ka din Kami lang, si Andrew. Ug ang nagatod nimo. Ayaw ko patuwaan na, Tiyo. Sige. Buhaton na to ang angin buhaton. Magpadoktor ka. Kay lahi na kayong imong naong, oh. Puti na kayong imong wait. Klaro kayo, nga doon na kigibati. Ug dili ni ordinaryo ang imong gibati, day. Busa, magpa-hospital ka, Cindy. O paniya din si Andrew. Gusto ko makisulti ni Andrew. Hapon na maunta. Pero
pagyapon ang kahayag sa adlaw. Ugwa na yung magawas sa payag si Buyet. Unsa lang kailang gibuhat sa suod. Ay, unsa may akong buhaton ini. Boyet, bahay mo bag mula ka ko panahon sa kagabi yun? Dili na mahimo, Maribel. Oh, gusto ng kontrol ni Buyet ang kalihukan ni Maribel. Unsa man yung kahibtano niya kang Maribel. Nganong iya man yung gibuhi. Maribel, karon nga patay ka na alang ni Cindy. Luwas ka na. Busa, dili may mong may baw sila nga. Buhi ka. Pero dili sa mahimo ka magtago ko hangtod sa hangtod, Boyet. Maribel, kinailang sundon ko ni mo. Dili may mong nga buot ka lang sa paggawas. Kung magawas man gani kas payag, kinailang kauban ko ni mo. Laro na kayo nga. May personal nga plano si Buyet kang Maribel. Prisuhon na pa ko ni mo, Boyet. Nganong miabot man na si mong na, Maribel. Tungod kay mao ka na ang imong gibuhaton. Ikaw na ang magbuot sa tanan kong buhaton, sa tanan kong lihok. Mura na kong imong pineriso. Maribel, gitaguan talang ka. Aron dili ka na masakitan pa. Oh. Ha? Naluoy ko ni mo nga patyon kang Cindy sa waigong inungdan. O nga taguan ta ka hangtod sa hangtod, Maribel. Unsa? Patay ka na. Ayaw kalimutan na. Apat ang lawas ni mo ang ilang gipangita, Maribel. Busa kung dili ka nila makitaan ang imong patayng lawas, ako ka na hangtod sa hangtod. Dili. Ako na ang manag-iya ni mo hangtod sa hangtod, Maribel. Dili. Dili mahimo. Lahi na sa pang plano ni Buyet. Gusto niyang taguan hangtod sa hangtod si Maribel. Ug dili ka na mahimo. May nanawag na ako. Mga higala, didapit ka muna mo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Aldwin Nakurda. Recording editor, Ariel Mancao ug John Lloyd Cabiana. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Mga yakap sa tuwing pagmulahan. Ug mo ta mga kalisinor ang kuan part 18 sa Maribel, no? So hapit-hapit na gyud matapos ning drama sa akong hunahuna lang. Murag kuan siguro maghapit na ni maghinapos jud kay thrilling naman, nahibawaan naman ni kuan, no? ni Andrew nga buhi si Maribel, no? Ug iyahag yun ning nahibawaan kay iya manggiyad to si ang balay ni Buyet, no? Iyang nasundan ba. So hapit na gyud ni na si ang silusan kayo nga si kuan si singan ani ay tingnan tong silusan kayo nga asawa ni Andrew si nalimot na nung ko na still lang yun na si Cindy ray sana niya Cindy, grabe ka silusan, no? So nabi mga tao nga no, naglabi ang pagkasilusan unya tungod sa iyang silos hugaw na kayo yang nasa yang hunahuna ba magunahuna nag mga sigdi tinuod ang tungod kay nasa yang hunahuna kana kay sulsul man sa yawa gud kanang ay mga daotang hunahuna ba maniubrahon sa yawa ang imong hunahuna nga mao ni gibuhat atong mga tawhana aron jud masuko maglagot ka ug tungod sa imong kalagot mo resulta kana sa pagdumot nga gusto na ka mupatay sa imong gidumtan. So maunay kuan limbong sa yawa mga kalisinan, no? Muna nga natural naman ang naisilos pero di na maogid nga nang sobra ra kayo nga bisag wa kay kanang wa kay ebidensya ba wa kay kamatuoran nga tinuod imong hunahuna pero imo jud siyang gipakadak-an ba nga
kuan bitaw para nimo insakto imong pagduda. So mao na mga yawan-on, no. So mao na gugma nga yawan-on. Dili na nagugmang matuod, no. So mao na, so basig na ay mga naamon jud nga nga batasan, no, sa in real life ba na iparehag batasan ni Cindy nga nanubra ang pagkasilusan. Ug kanang sobra kasilusan mao na hinungdan sa mga mabungkag ang inyuhang pamilya, no. Ang relasyon mabungkag tungod lang kay sa silos. Siyempre mapulaan man jud lang kung sigahan kag yaw-yaw, di ba ka mapulaan, maglagot na ka imbis kay nagtinarong ka makauno na nakagdautan, no. So ana lang. Murag na so daghan kay madala sa emosyon ng drama, no, kanang maglagot nga grabe na po din, no, yan, no? So so relax na, mga drama ra na, pero sa mga naay mga natungnan sa parehas batasan ni Cindy, no. So magampo mo sa Ginoo, no, nga mawagtang na inyong hugaw nga mga nahuna sa inyong mga partner, no. So mao to. Thank you so much for watching, mga listeners. Ug abangin na sa ninyo ang kuano puhon ang ayay mapriso ko ato ng paningkamutan ug ang habal-habal driver ka lang unya nagmakapaload tag insakto kay aron di maalanganin ba, no. Ug sa mangtas ay mo kabalakan, no, katong mga bag-ong listener makapadayon gyapon ta, no. Thank you so much for watching ug God bless tang tanan.